Ang pulong sa Dios nagalihok or buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait sa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa kitagbuan sa kalag o espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. In preparation for our study of the Word of God, the next few moments will be devoted to silent prayer. Magampo kita sa hilom, diin ang tumong niini mao nga atong siguruhon nga kita mapun-an sa Espiritu Santo sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Silent prayer therefore gives you the privacy of the priesthood and makes the option of rebound or confession possible. Apan na lang kanimo usa ka higalang wala pay Kristo sa imong kinabuhi, gidasig ka o giawhag ka, gidapit ka sa tuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas aron ikaw makasalmot na usab niining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, let us pray. Let us pray. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of the Word of God. We recognize that our growth, our orientation to life, our understanding of Your plan, Your purpose, Your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of Your Word. We recognize that there is no such thing as substitute to Your Word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of Thee. Thank You, Father, for Your faithfulness. Thank You for providing for us this portion of Your Word. And Lord, we pray that You use me as Your instrument to touch others' lives. Help me not to be concerned about what title I hold, but instead that my life might show others Your grace. May God the Holy Spirit now sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. Bueno, aniya kita sa atong panag-uban, niining atong
Vic Balbido Evangelistic Ministry o aniya kita uban sa maayong panglawas o askil ang atong sa atong paminaw sa atong kalawasan o we have a clear mind. Sana katong pangisip gipabuhi pa kita, ginhawa pa kita, kini gumikan lamang sa kaluoy sa Dios, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it, because it is grace. Sa atong pagpadayon ning atong pagtuki bahin sa balaang Trinidad, doktrina sa balaang Trinidad, the doctrine of the Holy Trinity. Okay. Ato karon nga pagatukion ang bahin sa Dios nga anak, the second person of the Blessed Trinity, nga si Ginoong Jesucristo. Si Jesucristo, ang ikaduhang persona, maoray makita nga sakop sa balaang Trinidad. Juan 1:14-18, Juan 14:9. Nailhan siya ingon nga Dios nga anak o Ginoong Jesucristo. Ang iyang titulo, Ginoo, nga sa Grigo nga pinulungan Kurios o Yahweh sa Hebrehanon. Nagamantala sa iyang pagka-Diyos kini mga punga. Ang pulong Jesus nga mahimong hubaron og manduluwas mao ang ngalan sa iyang pagkatao og nagapaila sa iyang buhat sa kaluwasan alang sa atong kaayuhan. Mateo 1:21. Ang titulo nga Kristo nagkahulugan kini ang usa ka dinihugan o Mesiyas, nagahulagway sa iyang mga katungdanan pagka-propeta, pagka-pari, o paghari ngadto sa Israel. Ingon nga talagsaong persona sa universo, si Jesucristo na nag-iya og duruha ka kinaiya nga nagkahiusang dili mabulag diha sa gitawag og hypostatic union, nga walay pagkawagtang o pagkasagol sa nagkalahi nga pagkasiya, nga walay pagkawala o pagbalhin sa mga hiyas o mga kinaiya. Ang paghiusa usa ka personal ug dayon na eternal. Siya walay pagkakunhod ug matuod siya nga tao diha sa usa ka persona hangtod sa kahangturan. Roma 1:2 ngadto sa 6, Pilipos 2:6 ngadto sa 8, 1 Timoteo 3:16. Nagahupot siya sa matag kinaiya sa pagka-Dios ug may relasyon siya ngadto sa laing duha ka sakop sa balaang Trinidad. Isaías 48:16, Juan 1:1-4, mga Hebrehanon 5:5. Diha sa Kolosas kapitulo 2 versikulo 9. Kay ang tibuok nga pagka-Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatawhanon. Mao nga gisulti diha sa Kolosas. Ingon nga Dios, si Kristo anaa sa tanang gahom. Mateo 28:18. Na nag-iya siya sa kinabuhi sa iyang kaugalingon. Juan 5:26. Naghatag og kinabuhing walay katapusan. Juan 10:28. Mupasaylo sa mga sala. Mateo 9:6 ug Marcos 2:7. Ug muhukom. Juan 5:22. Ingon nga amahan sa Dios. Roma 1:1-4. Si Kristo mao ang tukma sa larawan sa himaya sa Dios nga amahan. Mga Hebrehanon 1:3. Sa talagsaong mga okasyon sa iyang pagtuki bahin sa iyang kaugalingon isip anak sa Dios,
gihukman siya nga nagpasipala, Juan 10:33, o gihulga nga patyon, Juan 5:18. Now, daghang mga tao nga nakalungog sa iyang pag-angkon sa iyang pagka-Diyos ug Mesiyas, nga kusganong misalikway sa maong pag-angkon. Ingon nga anak sa tao, Son of God, or Son of Man, Lucas 19:10, si Kristo mihupot sa pagkasusama o sa porma sa tao, Pilipos 2:7. Iyang gihatagan o gibugaton kining maong titulo sa mas kanunay kaysa uban niyang titulo atol sa iyang ministeryo din sa kalibutan. Sanglit dinha naman sa kanunay ang iyang pagka-Diyos, Juan 1:1, iya na karong gipunting ngadto sa unsa may bag-o o kinahanglan usab nga masabtan ang iyang pagkatao, Mateo 1:25. Atol sa iyang pagkinabuhi dinhi sa yuta, si Jesus misinati og physical, intelektual o espirituhanong pagtubo, Lucas 2:40 og 52. Nahibaluan niya ang pagbati og kakapoy, Juan 4:6, ang pagkagutom, Mateo 4:2, ang pagkauhaw, Juan 19:28, ang pagsulay, mga Hebrehanon 4:15, ang pag-antos, mga Hebrehanon 2:18, ug ang pagkamatay, Lucas 23:46. Sa dihang ang Dios tao, okay, God man, mao kanay description kang Ginoong Jesucristo. Sa dihang ang Dios tao misulti diha sa in English nga hypostatic union gikan sa iyang Dios nung kinaiya, si Kristo mitumbok sa Dios nga iyang amahan. Sa dihang misulti siya dito sa krus gikan sa iyang tawhanong kinaiya, iyang gitumbok ang amahan nga iyang Dios, Mateo 27:46, itandi sa Juan 20:17. Ang panangiyang pagkatao wala gayoy pagkakunhod o pagkatibhang gikan sa iyang pagka-Diyos, ni gikan sa pagkahisama niya sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Juan 5:23. Si Jesus tataw nga gipadayag diha sa pakigsaan, sama sa una, ang magbubuhat, Genesis 2:7, tandi sa Juan 1:3 ug 10, Roma 11:36, ug Kolosas 1:16 ngadto sa 17. Ikaduha, ang anghel sa Ginoo, Yahweh, Genesis 16:10, Genesis 22:11. Mga maghuhukom 13:17 ngadto sa 23, itandi sa Juan 1:18. Ang ikatulo, ang Mesiyas o ang usa nga dinihugan, Salmo 2:2, Daniel 9:25, itandi sa Juan 4:25-26. Gibalik-balik siyang gipadayag nga Yahweh. Ang bag-ong tugon nagasulat sa iyang ministeryo o nagapalapad og dako sa atong pagsabot bahin sa iyang persona ug buhat. Karon adto ta paghisgot sa iyang pagpakatao. Unas tanan, ang pagpakatao sa anak sa Dios, ang iyang pagkahimong tawhanong lawas, ug ang gitawag sa English og hypostatic union niya, mao'y lintunganay nga sukaranan sa Kristyanismo. Aron mahatag ang kaluwasan ngadto sa kaliwatan sa tao, gikinahanglan sa anak nga mahimo siyang matuod nga sakop sa kaliwatan sa tao. Isip may hingpit nga kabubuton ug dayo na nga Dios, dili siya mahimong hukman o mamatay sa krus. Unsa gayud kakahibulungan ang gihimo sa magbubuhat
nga mipatig-ubos siya tumbas sa iyang kaugalingong binuhat sa tuyo nga iya kitang ituboy tupong sa kaugalingon niyang dapit sa kahimayaan. Sa pag-abot na sa hustong panahon, Galacia 4:4, si Jesucristo kinsa gipanamkon pinagi sa Espiritu Santo og nahimugso pinagi sa usa ka birhen, Lucas 1:31-35, nagpakita siya ingon nga tao, 1 Timoteo 3:16, ug mipuyo uban kanamo, Juan 1:14. Atol sa iyang ministeryo dinhi sa yuta, iyang gipadayag ang himaya o pagkasayod sa Dios sa tanan, Marcos 9:2-8, Lucas 9:29-35, ug 2 Corinto 4:6. Apan mianhi siya labaw sa tanan sa pagbutyag sa gugma sa Dios, 1 Juan 4:9-10. Ang kinalabuang kamatuoran sa naasoing gugma mao ang krus. Ang Roma 5:8 nagkanayon, apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pag kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Bisan lamang ang iyang pagkawalay sala og hingpit nga kinabuhi lamang, dili makaluwas kanato. Ang iyang mga milagro nga mao'y nagapakita sa kaligunan sa iyang pagkamesiyas, nakapabintaha lamang sa pag-antos sa pagkinabuhi sa pipila. Aron iyang katanyag ang kaluwasan ngadto sa tanang katawhan, si Jesucristo kinahanglang mahimo nga unod aron sa pagpuli sa atong dapit o pagahukman tungod sa atong mga kasalanan. Ang hingpit walay sala nga pagkatawo ni Jesucristo kinahanglang mubayad sa silot tungod sa atong mga sala. Ang silot nga gipahamtang sa Dios tungod sa sala mao ang spiritual nga kamatayon, spiritual death, pagkahimula gikan sa Dios uban sa paghukom. Genesis 2:17, itandis Genesis 5:3-5, Roma 5:12. Aron mabayran ang maong silot, si Kristo isip atong puli, kinahanglang mupas-an sa mga sala sa kalibutan diha sa iyang pagkatao o pagahukman sa amahan. Mateo 27:46, 1 Pedro 2:24. Labihan sa pagkapait ang pag-antos ni Kristo samtang iyang gipas-an ang mga kasalanan sa kalibutan nga gipandungan sa amahan, ang paghingutas sa iyang anak, o gitabunan ang bungtod sa Golgota og hingpit nga kangitngit, Lucas 23:44. Human hukmi sa Dios ang matag sala, kaniadto karon ug sumaabot, si Jesus mityabaw sa pag-ingon og tapos na, Juan 19:30. Si Jesucristo midawat sa pag-agig espiritual nga kamatayon alang sa tanan. Nahingpit ang buhat sa kaluwasan, ug unya pinagi sa iyang kaugalingong kabubuton, iyang gibuhian ang pisikal niya nga kinabuhi. Ang pisikal nga kamatayon nagabulag sa lawas gikan sa kalag ug sa tawhanong espiritu, apan dili gayud kini makapahunong sa pagkamatngon sa kalag ug sa espiritu. Sulod sa tulo ka adlaw ug gabii human sa paglansang ni Jesus sa krus, gilubong ang lawas ni Jesucristo, Lucas 23:50-53. Ang iyang tawhanong kalag miadto sa paraiso, Lucas 23:43. Ang iyang tawhanong espiritu miadto sa presensya sa amahan, Lucas 23:46. Silang totoo kasakop sa Balaang Trinidad, dinhay bahin sa pagkabanhaw ni Kristo,
diha sila involvement. Okay? Na-involved sila. Human sa tulo ka adlaw, ang pagkalabawang makagahom sa Diyos nga Amahan, mga buhat 2:24, Roma 6:4, Efeso 1:20, Colosas 1:12, 1 Tesalonica 1:10, ug 1 Pedro 1:21. Ang pagkalabawang makagahom sa Diyos Espiritu Santo, Roma 1:4, Roma 8:11, 1 Pedro 3:18, o ang pagkalabawang makagahom sa Diyos nga Anak, mibanhaw sa pagkatao ni Jesucristo gikan sa mga patay. Juan 2:18-21, Juan 10:14-18. Si Jesus gibanhaw sa mahimayaong gahom sa Amahan, Roma 6:4. Kinsa mibutang pagbalik sa iyang tawhanong espiritu ngadto sa iyang lawas didto sa lubnganan. Siya gibanhaw diha sa espiritu, 1 Pedro 3:18. Sa dihang gibalik sa Espiritu Santo ang iyang kalag didto sa iyang lawas. Ang Dios nga Anak midisinyo ug mibuhat sa iyang kaugalingong binanhaw nga lawas, Colosas 1:16. Si Jesus mibangon gikan sa lubnganan, Mateo 28:6. Uban sa iyang kalag ug espiritu nga nagkahiusa sa usa ka mahimayaong walay pagkamatay nga lawas binanhaw. Siya lamang ang tao nga gibanhaw sukad masukad. Ang pagkabanhaw ni Kristo uban sa iyang mahimayaong lawas nagagarantiya sa umaabot nga pagkabanhaw ug sa kinabuhing walay katapusan sa tanang magtotoo. 1 Corinto 15:22-23 ug 54. Atol sa pagpakatao sa Dios, ang pagkatao ni Kristo nahimong ubos pa kaysa mga manulunda. Apan gumikan sa iyang pagkabanhaw, pagsaka ug paglingkod, ang iyang pagkatao nahimo ng taas ug labaw pa sa mga manulunda. Mga Hebrehanon 1:4, mga Hebrehanon 2:9. Kinahanglan nga muuna ang iyang paglansang sa dili pa siya mahimaya. Ang krus kinahanglang maoy muuna sa dili pa ang purong-purong. Now, sod sa kapatan kaadlaw, human sa iyang pagkabanhaw, nga diin ang Ginoo mipakita siya sa iyang kaugalingon, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya, nakita siya sa iyang pagbiya ning kalibutana ug sa pagsud niya dito sa langit. Mga buhat 1:2 ngadto sa 3, mga buhat 1:9 ngadto sa 10. Didto mipresentar si Kristo sa iyang kaugalingon, ang unang binanhaw nga tao dito sa langit, ug kinsa gidawat sa Amahan isip o sa kahingpit ug ang bugtong halad alang sa makasasalang nga tawhan. Mga Hebrehanon 9:24-28. Sa iyang pagsuod sa langit, ang Diyos tao, God-man, miringkod. Ang paglingkod sa tuong kamot sa halangdon nga Amahan didto sa langit. Mga Hebrehanon 1:3. Ang iyang paglingkod nagahulagway sa pagdawat na sa Dios kaniya sa hingpit sa iyang pagkatao. Salmo 110:1, mga Hebrehanon 1:13. Now, dito sa tuong kamot sa Amahan, ang dapit nga hamili, si Kristo nagapadayon sa iyang ministeryo isip atong tigpangaliupo, labawong saserdote o manlalaban. Mga Hebrehanon 7:25, mga Hebrehanon 8:1, 1 Juan 2:1. Isip makita nga personas balang Trinidad, visible member. Si Jesucristo ang gitawag og Shekinah glory,
mipuyo uban sa Israel dito sa balaan nga tabernakulo o templo. Siya mao ang Dios sa Israel. Levitico 26, 11-12. Kansang presensya didto sa balaan sa mga balaan, gihulagway, pinaagi og masanag nga panganod ibabaw sa tabernakulo. Exodo 40:34-38. Sa panahon sa pagpagkatao sa Dios, ang makita nga Kristo mi tabernakulo o mipuyo diha sa unod uban sa katawhan. Juan 1:14. Ang iyang nausab nga himaya na matikda nila ni Pedro, Santiago ug Juan atol sa iyang ministeryo dinhi sa yuta. Mateo 17:1-5. Human sa iyang pagsaka sa langit, ang balaan nga tabernakulo alang sa iyang pupuyo gibalhin ngadto sa lawas sa magtotoo. Juan 14:20, Juan 17:23-26, Colosas 1:27-29. Karon nagaambit na kita sa iyang himaya dinhi sa panahon ug didto sa eternidad. Segundo Corinto 3:18. Okay. Atong hisgutan ang iyang pagbalik, ang iyang second advent. Dito sa langit, si Jesucristo nagaandam og dapit alang sa mga magtotoo sa panahon sa simbahan nga ginganlag daghan sama nini musunod. Iyang pangasaunon, pinadayag 19:7, simbahan simbahan Juan 14:1-3, lawas ni Kristo Efeso 4:11-12, ug harianong panimalay sa Dios 1 Pedro 2:9, pinadayag 1:6, pinadayag 5:10. Dinhi sa yuta, ang iyang harianong panimalay gipurma pinaagi sa bautismo sa Espiritu Santo. Kinsa nagabutang sa matag magtutuo sa panahon sa simbahan ngadto sa pagkadugtong kang Kristo sa higayon sa pagtuo kaniya. Galacia 3:1-5, 14, Galacia 26-27, Efeso 4:4-5, Segunda Tesalonica 2:13-14. Inikahingpit na sa iyang harianong panimalay, si Kristo manaog gikan sa langit ug iyang tapukon ang tanang magtutuo sa panahon sa simbahan, patay ba o buhi, aron musugat sila kaniya diha sa panganod. 1 Tesalonica 4:16-17. Sa dihang natapok na tanan ang harianong panimalay diha kaniya aron magauban na kaniya hangtod sa kangturan, ang tanang sakop niini magadawat ng mga lawas sama siyang nahimaya nga lawas nga binanhaw. 1 Corinto 15:51-53, Pilipos 3:21. Ang iyang kamatuuran ug pagkadili na mausab nagapasalig sa iyang saad. Busa ang pagabanhaw sa simbahan mahimong bulahang adlaw nga atong gilauman sa matang magtotoo. Tito 2:13. 7 ka tuig human sa pagkabanhaw o pagsakgaw sa simbahan, rapture, si Jesucristo inubanan sa iyang pangasaunon nga mao ang simbahan. 1 Tesalonica 3:13, Judas 14, pinadayag 19:14, mubalik sama sa kilat nga mukilab tadlas sa tibok langit gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Mateo 24:27. Sa iyang una nga pag-anhi, first advent, mianhi siya sa tumang pagpaubos. Pilipos 2:5-8, aron paghahukman. Sa iyang ikaduhang pag-anhi, siya moabot nga may gahom ug dakong himaya. Mateo 24:30, Mateo 26:64, aron mohukom, makigubat
ug muhari. Pinadayag 19, 11, 15 ngadto 16. Ang tanang mata makakita sa bumabalik nga labing gamhanan sa langit ug sa yuta. Ang iyang mga mata daw siga sa kalayo ug may daghang korona diha sa iyang ulo. Pinadayag 1:7, pinadayag 19:11 ngadto sa 12. Human sa pagkapildi sa tanang puwersa ni Satanas, ipahimutang na karon dinhi sa yuta ang gingharian nga mulungtad o sa 1,000 ka tuig, 1,000 literal years. Ug si Kristo musugod sa iyang pagdumala niini uban sa pagkamatarong nga wa nay katapusan. Ini kahuman sa literal nga usa ka libo ka tuig nga hingpit nga kahimtangan, iyan ang pagahukman ang tanang dili magtotoo at tubangan sa iyang dakong puting trono. Pinadayag 20:11 ngadto sa 15. Ug itambog na kini sila didto sa linaw sa kalayo, gumikan sa ilang pagsalikway sa iyang buhat sa kaluwasan alang unta sa ilang kaayuhan. Unya, kining universo karon pagagubon, segundo Pedro 3:10, ug ang bag-o ng kalangitan ug bag-ong yuta pagatukuron. Si Ginoong Jesucristo muhari na sa iyang gingharian nga wala nay katapusan. Segundo Pedro 1:11, ubos sa kamanduan sa amahan, pinadayag 22:3, og sa hingpit nga pagkayusa uban kaniya. 1 Corinto 15:28. Ang tibuok nga yuta mapuno kini sa iyang himaya. Salmo 72:17-19. Matuod gayod nga ang atong dili ikatandi nga Kristo ang nating karniro nga gipatay. Pinadayag 13:8. Tako sa dawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam ug sa kusog, sa dungog, sa himaya ug sa pagdaig. Pinadayag 5:8.